Atong ipasabot sa ma'am sayano nga paagi kung unsa man kining ginatawag nato nga Project Lawa at Binhi. Ang Lawa naga-focus kini sa water sufficiency no pinaagi sa pag-establish nato og water impounding facilities, mga small farm reservoirs and community water harvesting structures. And ang Binhi naman po no naga-focus kini sa food security, pinaagi sa communal gardens, no, crop production, aquaculture kung asa na diha ang tilapia dispersal in partnership with Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, and distribution of seeds no and planting materials in partnership naman po ng ating local government units and Department of Agriculture. Ngano man nga ang DSWD ang nag-implement niini? Di ba linyada kini o trabaho sa Agriculture Agency? Ang DSWD dili lang relief distribution agency, no? Kami nagatanaw sa social protection side sa disaster response. So ang among approach is preventive, dili lang mutubag kung naanay kalamidad. Partner nato ang local government units, Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, NIA, PCIC, NCIP ug uban pang mga ahensya. So ang among role mao ang pag-organize sa community, no, paghatag sa cash for training and work nga modality o pagpalig-on sa ilahang kapasidad. Kinsa man ang inyong gi-prioritize nga mga mahimong beneficiaries ani nga programa? Among gina-prioritize gyud no nga tagaan ani nga programa mao ang atong mga indigenous people, 4Ps beneficiaries, farmers and fisher folks, Yakap Bayan beneficiaries, and poor households na identified under the listahanan 3.